ako lang na katong mga taong gusto magbinuang, request lang nato nga we're all brothers and sisters na Pilipino, taga Cebu, mga Pilipino. So, dili na lang nato himuon nga maghimo ginaning kanang sitwasyon ba nga daghan kaayong mga tao nga mag-ul. Human sa sunod-sunod nga insidente sa hulga sa bomba o pagpamusil sa syudad sa Sugbo, mao kini ang hangyo ni Cebu City Mayor Nestor Archival sa mga aduna pay planong magbuhat sa susamang kagubot. Nagtapok nga mga tawo nga hinahineng milinya padulong sa evacuation area. Mao kini ang eksena Biyernes sa hapon sa usa ka mall sulod sa Cebu City IT Park. Kini human makadawat ang buhatan sa maong mall ug mensahe nga adunay improvised explosive device kon IED sa maong establishmento. Giswayan sa among team pagkuha og kopya sa maong mensahe apan mibalibad ang management tungod kay ilan na kining gitugyan isip ebidensya ngadto sa kapulisan. Apan base sa among nakuhang impormasyon sa marketing staff sa establishmento, nakadawat ang ilang buhatan og usa ka mensahe gikan sa usa ka babayi nga nagpailang girlfriend sa lalaking daw nagbutang og explosive device sa kasilya sa second floor sa mall. Dali hinuong kining girespondehan sa mga miyembro sa kapulisan sa Mabolo Police Station, Bureau of Fire Protection, SWAT Team ug Cebu City Disaster Risk Reduction and Management kon CCDRMO. Gani, personal usab kining gisusi ni Cebu City Mayor Nestor Archival nga maupay nanguna sa pagplano sa paghiling sa establishmento. Nunot niini, temporaryong gipahawanan sa otoridad, inubanan sa mga security personnel sa maong mall ang tanang floors o grounds aron magpahigayon og funneling sa tanang floors. Pwede ta katulog. Tulog man ka team. Human sa pakisusi, nagnegatibo ang resulta ug nasayrang walay bomba o explosive devices. Asoy ni CCPO Director Police Colonel Rique Sumale, gipaubos na sa hustong investigasyon o gitugyan na ngadto sa Cybercrime Unit ang numero o ngalan sa account nga gigamit sa pag-send sa mga mensahe aron sa dugang pakigsusi. We will exert all efforts para ma-identify talaga yung nag-post ng threatening yung bomb threat. Dugang ni Sumale, padayon pa ilang investigasyon aron mapalaom ang rason sa hitabo, lakip na niadtong unang shooting threat alarm nga nadawat sa usa ka pribadong tunghaan sa dakbayan sa Sugbo niadtong Hulyo 2. Gisuwayan og kuha sa among team og update ang Regional Anti-Cybercrime Unit Region 7 kabahin sa pag-track sa tag-iya sa numero og account. Apan, nagdumili pa sila sa paghatag og dugang impormasyon. Base sa among nakuhang detalye, padayon pang ilang pakisusi. Nunot niini, gipasabot ni Archival sa publiko ang gipahigayong operasyon kagahapon ug nagkanayong alang kini sa ilang kaluwasan. I would like to request sa public nga kay bawo siguro mo na atong gihimo together with the police, the mall kanang managers nga kita gyud ninyo unsa nato pag tan-aw nga ang atong mall safety at the same time ang atong locators, ang atong tenants ug labi na sa mga tawo nga naa diri mga customer sa mall nga safety kayo sila. Desidido sab si Archival nga mapasakaan og kaso ang suspitsado. Balik operasyon na ang mall pasado alas 8 sa gabi. Human kini gitugutan sa mall management ubos sa rekomendasyon ni Sumalde nga luwas na ang establishmento sa hulga sa bomba o mga explosive devices. Kini sa RD Morales, alang sa May TV, Cebu.